Kung kita may bati karon sa kamingaw, kalisod, o gani siguro kita may bati nga layo ang Ginoo kanato. Anaa ba ang separation or distance between the Lord ug atoa? Let's be assured that the Lord is here with us. Mayong adlaw kanatong tanan. Ako si Father Glenn Tito Pascual, usa ka Redemptorist nga na-assign karon isip usa ka director sa Holy Family Retreat House, Cebu City. Si Punks, usa kini ka madungog nato gikan sa mga batan-on, diin galarawan kini mahitungod sa separation anxiety. Kana bitawng magkalayo ang usa ka tawo diha sa iyang comfortable persons or sa comfortable situation. For example, ang usa ka bata nga dalhon nato sa eskwelahan sa iyang first day of school, mubati iniining separation anxiety tungod kay mubiya siya sa iyang ginikanan, sa ilang panimalay, ug adto na siya sa bag-o niya nga environment, ang eskwelahan. Or, for example, kana bang muadtog abroad tungod kay mo trabaho, mubati ang biyaan nga kamingaw, kabalaka, kahadlok. Usab ang mubiya. Mubati usab siya sa kahadlok, kabalaka, kamingaw, ug gani usab excitement. Si Punks, separation anxiety. Tungod nga ang uban mobati iniini isip usa ka sakit psychological kung prolonged. Pero matag usa ka nato sa atong pagkatawhanon, mubati ug moagi niini. Dili malalis nga sa atong ebanghelyo usab karong adlaw, si Kristo ug ang iyang mga tinun-an miagi usab sa maong separation anxiety. Ang mga tinun-an nagasigig pangutana unsa man gayud ay ang ginapasulti ni Jesus. Ug gani si Jesus mismo nga nag-ingon kanila, "In a little while you will see me, in a little while you will not, and you grieve over me." Mao kini ang mga pagbati nga mga tawhanon. Apan si Jesus, bisan pa niining mga pagbati sa iyang mga tinun-an, nga wa sab sila kasabot sa iyang pagbiya kanila, siya naghatag gihapon og usa ka assurance, "I will be with you always. Your grief will turn into joy." Mao nga, nindot kayo nga pangutana sa atong mga kaugalingon karon, asa man ang atoang gagikan ang atoang mga pagbati. Kung kita may bati karon sa kamingaw, kalisod, o gani siguro kita may bati nga layo ang Ginoo kanato. Anaa ba ang separation or distance between the Lord ug atoa? Let's be assured that the Lord is here with us. Ug ang atong hinumduman nga siya kanunay gasaad sa iyang kanunay presensya uban kanato. Hindot pa mga igsuon nga nining panahona atong pangayoon sa Dios, Lord, help me nga diha kanimo kanunay anchored ang akong gugma. Diha kanimo taliwala sa kalisod ug mga kahadlok ug kabalaka nga akong atubangon, kanimo ako kanunay ma-assured sa imong gugma. Aron ang tanan adunay kahulugan tungod sa imong presensya. Amen.